Kan ba kawil-kawil? Dang sa umo. Kisa mo itong nangutang dako-dako kay naluna ko diri ha? Nalunlun pang limaw. Yun. Ini si Me Love Heart 30,000. No, ako kada ko utang ani niya Ako mag-adjust ani iyang dalan diri. Sa ilang lugar diri ba hadlukan man ilang lugar diri na. Daghang gining ngawil nga. Koy kahoy dalan baka ani niya diri no. Ay kuan paningil di kay bisag mo balance lang siya ba dako ang utang ni bayhanaw ay giunsa ka niyang 30,000. Ko nga siguro ko mangutang ako ato dikas barya. Sige na fiyo gining dalan Uy, tagda po Sa mo. manggon. Uy, unsan taong ka? Uy, Sa tagda ba sila haraman ka diri? ako dali unsan ni Sa mapustura nimo nga maoram na gihapon sa una pa man pustura ha. Unsan mo taong tani? Uy, tanawa ako pasiksin ako darling. Oh. Ay, pasig cellphone na ilabay ko na ron sa iyang cellphone. Unsa nam taong ka ay. Hoy, ay si panghilabot sa kontrabaho ug na kaniya pag ana lang pagpuyo lang ay si panguan kay. Ate na ani, uy, wad ang tasgana ni pagpuyo diri. Yun. Cellphone. Wala ang sagana. Kunin mo ay, klaro ana ay. Asam ta? Asam ka? Lakaw ba? Klaro? Ay sig lakaw ari diri. Kay man ako dito. Maram kay ko ko mo. Eh, darling, kay ano ni cellphone kay hasulan Ay mo. panghilabot kay ako aning kuan business. Saan po nang gi-edit yapon ka na Ay, nag-edit ko sa katong picture na to ba? Ang tarong, ha? Pindot kay natong picture tanawa. Ipatuloy niya ko na nimo cellphone Puti niya. kay buhok dari ono. Loy, puti buk ito, buk darling, sabi ko yung tiguang daotan darling, puti, anong buk. Tigong dautar ni puti buhok. Ay, dati ka darling. Puti sa Uy, nagbuhok. tanawa ba? Uy, kapag wapa tanawa. Darling. Ano ba kaila ka na no? Gidong dari man mo butangas. Hala, darling. Isam na. Katong man akong giutangan, darling. Ang kolektor, hala. Tigbayad ang magulong, darling. Hala oy, naunsam nilang dalan. Abi man akong street ni. Pag ka magbaliwag-baliwag diri. Akuan man sa tukong bilbil. Ay, siguro na. Ay, kinsa kan iyang kauban ay. Baka nangutang pa siguro siya anak niya ay. Pero lambing man sila. Sinag pa ay man. Nagising-ngisi. Ay, may utang makabayagin na ako ay. Kanay ngising-ngisi ay. Makangisi sa taka kong kapilana ay. Nausap taw ka darling. Ay samok-samok na. Ayo! Uy! Ay, dali, dali, dali. Ma'am! Uy, sa may ato. Maningil ko! Saan ko? Ay, dali, sun, ara. Dayon I-discuss sa mong na balay nga, kanang kuan. Mansyon yung balay. Maningil ka? Oh, ako i-discuss inyong utang! Ay, dali, ari, basta mo. Sa may utangan. Utangan din ko di ay. Ikaw utangan ka darling. Imong baris! Nagiahap. Ano ang kami sorry ang unaam da kay utang di ay. Pilam ni utang niya. Ay, uy, Gili grip yun pakita na ako. ipakita na niya pakita. Udara mads, ma'am. 30,000! 30 darling. Siyempre tamil. Yun. 30,000 yung utang! Wa pa ni Brata dapat kisa man dahil ni imong... Bana mo na. Aba na ni mo! Ako na ang utangan ko niya. La sir, dako dyan kayo siya utang sir. Gatubo man ako, Your data gatubo. sir. Gatubo ba? Ate, gipatubo pa day wa din mo datahin na takatong adlaw. La sir, schedule niya ang pagpaningil ako sir. Inyong lugar diri sir, pa kabati abang ro. Karon sa ungo. Karon pa po ka mo schedule pod nga wa na tay kwarta. Uy, mo paningil. Balik lang yung tabi. Ugma ba kayo? Pwede yan balik ko na ilistan po balik ba? Hala oy! Dili ko dili. Anadir ba kanang i-kon sa kuan pa ana? Extend ba extend. Extend. Uy, extend eh kalayo sa inyong lugar ako ba mag-adjust mo extend? Data bisag ko lang. Jis. Ay, wala na kong asawa bisig na si Wa kwarta. ay jugoy ko an ito. Wala jugoy. Kwarta bisag piso tanawa no, nabusog na na ikong bulsa tungod sa may kwarta. Uy, di mo malumin ako nag-adjust ani inyong dalan ng bati-bati ah. Nga madakag kuan kanang kuan ba? Kanang iro nga kuan ba? Imported nga iro. Iro. Kana mo ero mo dala kani? Gold ni na. Yung iro di ko anay baho anak kagiron man na. Perling datahin na. Wala kabalo ta watay kwarta. Datahi gyud ko ninyo kay dako na kayo utang. Nabusog na na akong kuano. Dili po siya. Dili po dili. Ako mag-ari diri dili ma useless. Ala oy giing na way Wala kwarta. darling. Bayri gina kay layo kay ni atong lugar niya na. Tuoy kita Kabalo ta wala koy kwarta. sa paon man kunin mo ikay utang. Bayad na. Kung di ka mo mubayad sa utang nimo, Ano man? imong baris ang Ayay, marag. idata na lang ni. Ora ba 10 idata mil. lagi kuno yung di kambay. Anong Bayri bago gina. tamong duha noon? Ikaw kabalo ka pila ka toyo pinangita ni bisag apyo ko ning utok. Nga di ko ni bayad sa utang ko dai. Isang taon ka. No, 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 no. Ay, 10 mil yung kuwan kay data. No.